Okay, madyong hapon sa tanan. Yung mo. Salamat sa Ginoo no na tagaan ka kagayonan diya sa pag dahil kanidya pinaagi sa awit bisan pa man kagayonan diin kita gitaga kagayon nga malantong sa inyong puno na mo pinaka sentro sa panimahon. Kay kanagong kuan kanagong imong kanang pagdaig ba kanang pagdaig sa Ginoo resulta na sa kamatuoran nga imong nasabtan. Kay kung ang usa ka iglesia o sa kinasibahan nagdaig kung wa sila magsukad sa kamatuoran muna gitawag og ignorant worship muna gingon ni Pablo nga saksi ako sa ilang pagkamainiton sa pagsimba sa pagalagad sa Ginoo. Apan ang ilang pagkamainiton wala magsukad sa kamatuoran. Munang lisod nga nagmainiton ang usa ka iglesia o sa kapundo apan dai wa magsukad sa kamatuoran. Ato pa ang pinaka sentro ay sa pagday diha ka nagsukad sa kamatuoran. Kay unsa may imong daygon kung wa ka nagsukad sa kamatuoran. Para sa karon sa kanang naay para sa mga uban niya kasimbahanan nga nagtudlo sila nga kaluwasan hatag bawi. O karon kung nakasabot ka kung muna imong nasabtan ang kaluwasan hatag bawi muhatod ka ni mo sa pagdaig sa Ginoo. Dito na muhatod ni mo sa pagdaig sa Ginoo kay mag-uol man ka. Mawala dahil kaluwasan na ho. Pero kung nakasabot ka ang kaluwasan na gihatag sa Ginoo, grasya, kanang grasya eternal na, isang gihatag na kanimo kay kaluwasan eternal man, ug mao ka na imong nasabtan so mas balang kasulatan mo na imong hatag nimong pagdaig sa Ginoo. Mo na ang pinakasentro di ay sa pagdaig sa Ginoo, ang pinakasentro sa simba mo ang kamatuoran nga kanang kamatuoran nga imong nasabtan dili padayag sa Ginoo diha nato diha nimo diri nato mo na imong hatod nato sa pagdaig sa Ginoo. Okay. Ato pagtulunan karon how ning giuluhan og the principle of sowing and reaping. Okay, balik ko na ho ang atong mensahe karon how ning giuluhan o the principle of sowing and reaping. Dito sa tao pa na dyan ang puta. Amahan na langit nun, salamat na usab sa kagayon ng imong gihatag. Higayon di lamang kami makapadayon sa among mga buluhaton sa pag-alagad, kundi kitigaan nimo kagayonan karon nga mamalandong na usab sa imong pulong. Sa Lord, yahay kami, tag-usap ng Espiritu Santo, aron masabtan pa na mo ang imong kabubuton sa mong kinabuhi, diin na mo kining makinabuhi daw sa mong kinabuhi. Sayot kami, Lord, nga wala kami mahimo kung wala ka. Sa Lord, hangip kami nga yahay kami sa Espiritu Santo karon. O bisan pa man ang mahal na langit nun, kung sa may mong mga kasaypanan, yung mong nahimo sa mong tubangan, sa pulungan, sa putusona, sa ilo kami amahan nito. Tinigtan na ang Diyos ang mong pinigil. Tugyan, isalikan mo, pinagis ko alam sa punto anak na si Jesus Cristo. Amen. Okay? Balik ko na ako. Ahap mong dalhon, atong uluhan karon ning kahaponon, uluhan sa tuminsahin ng kahaponon, iuluhan ho ni of the principle of sowing and reaping. The principle. Okay. The principle. The principle of sowing and
Bisaya pa, ang prinsipyo mahitungod sa pagtanom o sa pag-ani. Kinahanglan masabtan nato ang prinsipyo niining pagtanom o ang pag-ani. Unsa ba gyud ang prinsipyo niini? Pero usa ko padadyon, mangutana sa ko ninyo. Unsa man ang pulong prinsipyo? Moingon man ang usa ka tawo, ako doon na jud kay prinsipyo. Moingon pud ang usa, ako po doon na kay prinsipyo. Sa to pa, unsa din ang prinsipyo? Sige, mo tag hisgot og prinsipyo kada adlaw. Lami jud ning tawhana o nindot jud ning tawhana kay dunay prinsipyo. Kini po siya maadyo po diyang pagkatao kay doon na jud siya prinsipyo. Sa to pa naghisgot ta matag adlaw og prinsipyo nga pulong, pero ang pangutana, unsa man ang pulong prinsipyo? Principle. Ang prinsipyo sa pagtanom o sa pag-ani. Sa to pa, unsa man ang prinsipyo? Sa nang ikaingon, why sa joke nga tubag? Pero ato gihapon tubagon, based sa atong gitunan. Pero sa nang prinsipyo? Sa inyong galing mo na nga panguna-una ba? Kanang prinsipyo pastor, kanang kuan ba mo ni mo na? Pero sa nang prinsipyo? Huwag makatubag? Maagi na kayo ng pastor. Pamagi? Okay. Sakto. Ang prinsipyo, na siya prinsipyo. Na doon siya kawaling mong pamagi. Na siya prinsipyo. Unsa pa? Gawa sa pamagi. Unsa pa? Ha? Paruganan. Okay. Akala sa tawahan na kayo doon ng prinsipyo magpasabot. Na doon na siya paruganan. Unsa pa? Mayong sabot. Ha? Mayong sabot. Mayong pagsabot. Nagkadoon lang na doon ta. Mayong pagsabot. Doon ay prinsipyo ni kay Lam dyan panabot. O ba? Magduol-duol natin. Okay. Alam mong sultihan ang prinsipyo. Kaya prinsipyo ko. Dili na po nakakatulong sa prinsipyo. Kaya siyempre ka na magduol lagi tato kung yung tanahon kung sa kung yung buti pasabot na natin. Sa mga itong itudlo lagi po nung dito mag-study. Okay. Ang prinsipyo, sa nangikaingon, hilig-hilig ko tukik sa isang pulong. No? Iganahan po kung tukik kay, iganahan po kung makakaton. Ang pulong nga principle, no? Ikan kini sa pulong nga Latin nga principium. Principium. Okay. Muna isang Latin. Ang English nga principle o sa Bisaya pa prinsipyo, sa Latin siya principium. Usa ang principium, pastor? Okay. So nang gikaingon, hilig ko mag-dissect og word, no? Duha ni kapulong siya, prince o sipium. Okay. Itong tanawon ang meaning ane. Ang meaning sa prince, foundation. Pundasyon. Okay. Ato pa, ang meaning sa prince, foundation or chief. Ato lamang ibutag foundation or itong libog. Foundation. Bupasabot. Pundasyon. Foundation. Okay. Ang kining si Pio, gikan ni pud niya sa gikuan pud ni siya ang related pud ani nga word gikan sa verb nga kapire, meaning to take. No, si Pio gikan sa isang verb nga verb word nga kapire means to take. Okay. Klaro na nito. Sa to pa, ang pulong nga principle, nagdikan sa Latin nga prinsipyo, mungkot pa sabot, to take the foundation or holding, or taking hold. To take the foundation or taking hold. Taking hold. Taking hold the foundation. Unang principle, taking hold the foundation. Buot pa sabot, imong gikop
gikuptan og maayo ang usa ka pundasyon. Ang pangutana, unsa man nga pundasyon nga imong gikuptan aron kaduna kay prinsipyo? Wala lain kundi ang truth, kamatuoran. Sa ito pala, ang prinsipyo di ay mauday ang pagkupot sa pundasyon nga wala ang pundasyon mao ang kamatuoran. Kung ang tao doon ay kamatuoran, doon na siya prinsipyo. Pero ang tao may kamatuoran, wala siya prinsipyo. Kaya nga naman, asa man siya ipahaom ang isang prinsipyo kung wala siya kamatuoran. Wala ang prinsipyo di ay, pag ingon nga kining tawhana o doon ay prinsipyo, but pasabot, kining tawhana, doon ay kamatuoran, doon ay pundasyon na gikuptan, nang wala ay pundasyon ang kamatuoran. Sa ito pa, ang principle natong mga Kristohanon, wala ay kundi ang pulong sa Ginoo ang atong prinsipyo. Di mo na atong gikuptan. Sa ito, meaning sa foundation, principle, taking hold the foundation, ang imong pagkupot sa pundasyon nga mao ang kamatuoran. Kung naa ka sa kamatuoran mga igsoon, kung nagkupot ka sa kamatuoran, kung nagkupot ka sa kamatuoran, therefore, do not tayo principle. Sa ito pa, atong tanawon karon, ang principle, ang kamatuoran, nagsisgot ta, ang kamatuoran mahitungod sa pagtanom o pag-ani. Inaadyo na kamatuoran. Okay. Atong basahon ang Galacia 6:7. Okay. Atong basahon ang Galacia 6:7. Okay. Kinsa may nakakita sa Galacia 6:7. Kung siguro yung nakita, no? Galacia 6:7, nagaingon ang pulong sa Ginoo, do not be deceived. God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap. Okay. Giingon na sa Bisaya, Galacia. Nauna din sa Galacia. Galacia 6:7. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Kung pasabot, way tao makalimbong sa Dios. Bisan pag unsay imong buhaton, di ka kalimbong sa Dios. Kay ang Dios nga mo'y tag-iya nimo, naswitos tanan. Nasayod sa imong bisan pa imong ugma. Muna ningon ang balaang kasuotan, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mao usab ang iyang anihon. Klaro ha? Ang ipugas sa tao mao usab ang iyang anihon. Mga igsoon, kini nga bersikulo mga igsoon, usa kini ka abuse nga bersikulo sa mga prosperity pastors, sa mga prosperity preachers. Ilan yung giabuso nga bersikulo. Kaya ba mo kung sila pag-abuso? Gihimo nila ning bersikulo sa ilang tithes and offering. Kung imong basahon ang Galacia 6:7, wa ni nagisgot og offering. Binumauli gamiton sa ubang mga pastor, sa ubang mga magtutudlo, kanang gitawag na to prosperity preachers, prosperity pastor, ilan ning gamiton nga bersikulo sa halad og ikapulo. Which is wrong. Kay kining Galacia 6:7 nga nag-ingon kung sa ipugas sa tao mo pwede maani, wala nagisgot og tithes and offering. Pero mo ni gamito nila. Ilang hadlokon ng tao. Kay pa mo mga igsoon nga di na to malimbungan ang Dios. Adyaw gadto limbungi ang Dios, pinaagi sa Dios offering og tithes. Kay mo ingon sa Galacia nga ayaw limbungi ang inyong kaugalingon nga makalimbong kamo sa Dios. Busa mga igsoon. Ilang ingnon, busa mga igsoon. Magbatud-anon kog hatag og ikapulo, magbatud-anon og halad, magbatud-anon ka mog hatag sa Ginoo sa inyong tithes and offering. Kay dili malimbungan ang Dios ninyo. Kay ug mutanong kag kwarta sa halad, kwarta sa ikapulo,
mag-ani po kag kwarta sa halad ug sa mga ikapulo. Muna ni gisulti sa Bible. Muna ni gisulti sa Galasya. Muna ni kasagaran gigamit. Manghadlok sila. Di ninyo malimbungan ang Diyos. Pinaagi sa tithes and offering. Muna ni gisulti sa Galasya City. Gisgot ni offering, gisgot ni wa ni magisgot og offering pero gigamit ni nila aron unsa man tungod sila aron mga kwarta. Gitawag bitaw sila prosperity, meaning prosperity money, wealth, prosperity preachers, prosperity pastors, blessing, blessing, blessing. Kay hatag mo kwarta aron makaani mo kwarta. Kay mo na giingon sa Galasya City nga kung tanong mo og kwarta makaani mo kwarta, di na tinuod. Atong tan-aw ni nga unsa ni nga principle mahitungod sa sowing and reaping. Okay. Dunay duha ka klase dinhi sa principle of sowing and reaping. Dunay duha ka butang dinhi duha ka klase sa pagtanom o sa pag-ani. Okay. Tanaw na to, no? Sa 8. Padadyon ta sa 8. Ningon na sugot ta city sa naman to sa 8. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipugas sa tao mausab ang iyang anihon. Baliko na ho, wa ni magisgot og tithes and offering sama sa ubang mga teachers, pastors nga nagtudlo nga tithes and offering daw ni. Nga mutanong kag tithes or offering makaani po kag mga material na blessing. Dili ka na mga igsoon. Kaya kung basahon nyo ang 8, tanawang 8. Kung magtanom siya diha sa iyang uma sa lawas nun niyang tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Sa ato pa wa nagisgot og tithes and offering. Sa ato pa naghisgot kini sa pagkinabuhi sa usa ka tawo. Klaro man. Ingon ang nagpuga, awan sa tao, kung sa ipugas sa tao, muusab yang anihon. Klaro man sa 8. Nang nagpugas sa tawhanon, makaani po siya tawhanon og mapatay. Ang nagpugas sa espiritu, makaani po siya sa espiritu ng bahin og kinabuhing walay katapusan. Sa ito pa, nagisgot kini og pagkinabuhi. Dili sa tayo sa offering. Okay. Atong tanawon mga igsoon, ang unang principle sa sowing and reaping. Atong tanawon ang pinakauna nga prinsipyo mahitungod sa pagtanom ug sa pag-ani. Okay. Verse 8, A. Okay. Niingon ang A sa 8, ibahin na ito nagkaduha ng 8. Ingon ang 8, kung magtanom siya diha sa uma sa lawas no niyang mga tinguha, lawas no niyang tinguha. Klaro ha? Lawas no niyang tinguha. Sa to pa ang lawas nun, dunay tinguha. Okay, kung magtanom siya diha sa lawas nung tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Dinhi maigsoon dunay duha ka butang akong nakita kining sowing to the flesh. Kanang pagtanom diha sa uma sa lawas ng tinguha. Dunay duha ka butang ani sa pagtanom sa lawas ng tinguha. Okay, ang sang kuan ha. Kining sa tawagan ni usang irison ni. Yan. Ito sa ning irison. Okay. Ato ang tanawon ang first principle of sowing and reaping that leads to death.
atong tan-awon ang usa ka prinsipyo sa pagtanom o sa pag-ani nga muhatod sa kamatayon. Ngano man pastor? Unsa day naa sa pagtanom sa lawas nung tinguha nganong mamatay mata? Unsa may pasabot ani sa pagtanom sa lawas nung tinguha? Oh, okay. Una, ulit ko na ho, the first principle of sowing and reaping that leads to death. Okay. The first principle of sowing and reaping that leads to death, Okay. Ngunit ang tanawon ron, unsa man ning unang prinsipyo mahitungod sa pagtanom o sa pag-ani nga mohatod sa kamatayon. Okay, ang gayong ganiha, sowing to the flesh. Unsa may buti pasabot ng pagtanom sa uma sa lawas nung tinguha. Okay. Una, kung nakita din niya, sowing, number one, sowing to the flesh means trusting in the flesh to gain perfect righteousness by obeying the law. This can lead to death. Buti pasabot, kining sowing, kining pagtanom diha sa uma sa tawhanong tinguha, mao kini ang pagsalig sa usa ka tawo, sa lawas nun, sa tao, no? Mao kini ang pagsalig sa tao nga maangkon niya sa iyang kaugalingong katakos ang himpit nga pagkamatarong pinaagis pagsunod sa balaod. Mao ni muhatod sa kamatayon. Nga naman, ano muhatod man sa kamatayon kung magtanong ka sa lawas nung kailibgon nga ang buti pasabot ang lawas nung tinguha nga buti pasabot kanang maningkamot ka sa pagtuman sa balaod aron makuha nimo ang hingpit nga pagkamatarong. Nganong muhatod man sa kamatayon? Nga ang tao maningkamot sa iyang kaugalingong katakos pagtuman sa balaod aron mahimo siyang hingpit nga matarong. Nganong nahimo mahinong kamatayon? Nga naman, balik ko na ha, ang giingon din nga ang pagtanom sa uma sa tinguha nga lawas nun. Nga ahong buti pasabot, number one, ang buti pasabot ng pagtanom sa lawas nung tinguha, buti pasabot, mao kini ang giingon sa malaang kasulatan, labi na sa mga Hudyo, nga kaya sa usa ka tawo nga mahimo siyang hingpit nga matarong pinaagi sa pagsunod sa balaod. Ang pangutana, nganong nihatod mas kamatayon? Nga naningkamot man siya nga mahimong matarong pinaagi sa pagdumas balaod. Nganong nahimo man kamatayon niya? Nga naningkamot man siya mahimong Tungod niya na nahimo siyang di makasunod sa kuwan sa Ginoo. Tungod kay nagsalig siya siyang kaugalingon. Ato pa, ang punto, ang taong nagsalig sa iyang kaugalingon aron matuman niya ang balaod, dili siya mabuhi kay nga naman why tao nga kuwan sa iyang why tao nga makasunod sa balaod. Mo na punto ni Pablo din niya. Nga ingon si Pablo, ingon si Pablo sa 8 kay kung magtanom siya diha sa uma sa lawas no niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Natural, maani niya ang kamatayon. Kaya ako nag-iingon, ang pagtanom sa lawas ng tinguha, number one, ang buti pasabot ni Pablo ni, mo kini ang mga tao nga nagtinguha sa ilang katakos nga mahimo silang matarong, no? Hingpit nga pagkamatarong katubangan sa Ginoo, pinaagi sa pagsunod sa balaod. Ang question, doon na ba'y tao makasunod sa balaod? Sa ato pa, dili. Ato pa, ang tao nga dili makasunod sa hingpit sa pagtuman sa balaod, dili siya mahimo matarong. Kaya mahimo lamang matarong na tao, kadto lang nakatuman sa hingpit. Bote pasabot, muna yung punto ni Pablo. Kung imong tanawon ang konteksto din niya,
naghisgot si Pablo dito pa sa naghisgot ang Domingo dito pa sa ilas ni Kuya Atoy o ni Ma'am Hisil nga tuan kanang naay nga ang mga Hudyo naulipon sa balaod. Naulipon sa balaod. Muna nga diha sa Kristohanon nga pundok sa Galacia, dunay mga dunay mga dili magtotoo nga nagtipon sa ilang grupo. Duna basaha Galacia 2:4. Galacia 2:4. Sige, basahan ko liho. 2:4. Bisag may pipila ka tawo nga gusto niini. Kining mga tawhana nagpakaron ingnon nga magtotoo og hilom nga misulod sa pundok aron sa pagpaniid mahitungod sa kagawasan nga atong naangkon pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Buot nila nga maulipon kita. Nawa, dunay mga tao nga nagpakaron ingnon magtotoo diha sa grupos magtotoo na maniid sila. Unsa na ingon dito nga na maniid sila nesto mo aron kita mamaniid sila unsa man mamaniid sila ha Aron maulipon. Oh. Aron mamahimo na usab kitang ulipon. Sa ato pa kining pagkaulipon dinhi mao ni ang mga tawo nga mga Hudiyo nga dili magtotoo. O ang ilang trabaho, ang ilang pagtun-an nga ang tao, balikon ilang pagtun-an nga ang tao mahimong matarong kung tumano ni ang balaod. Muna ilang pagtun-an sa mini nga magtutudlo nga nagsago nila. But pasabot. Ug sa ato pang sulti ang igsoon, aron kadto ka mahimong matarong atubang nas Ginoo, sundang balaod. Muna ilang trabaho, o sundang balaod. Pero ang pangtana, doon na balagi tao makasunod sa balaod. Why tao makasunod sa balaod? Munang ilang trabaho, ilang katong mga tao nga nahiusan ng Kristo, ilang pabalik ko na po dito sa balaod. Muna kung ang tao, kung ang tao maningkamot sa diyang kaugalingon, sa diyang katakos ba? Kung ang tao maningkamot sa diyang katakos, yung mahimod siyang matarong matubangan sa Ginoo, maunay, buti pasabot, sa nagtanom sa uma, sa lawas ng tinguma. Wa ka agad ni Kristo. Kaya na ho ang pagkamatarong sa kagalingong sa tawano na hong katakos, kaya na ho nga mahimo kong matarong pinaagi sa pagsunod sa balaod. Pero ang Biblia nagsulti nga walay taong makasunod sa balaod. Sa ato pa, ang taong nalingkamot sa pagsunod sa balaod, unsa dili sa katuman, kay di wa may makasunod, ang resulta kamatayon. Muna ningon si Pablo, kung nagtanong ka mo, kung naningkamot mo, muli punto, kung naningkamot mo aron mahimong matarong sa inyong kaugalingong katakos sa pagsunod sa balaod, kamatayon yung samputan. Kaya nga naman, di mo kasunod ini. Muna punto ni Pablo. Mabitaw, niingon si Pablo sa Galacia 3:10-12. Kanawa, muna tinguha sa unod, self-righteous, kanang para ni Jack, kaya ni Jack mahimo siyang matarong sa iyang kagalingong paningkamot. Okay, basaha ang Galacia 3:10-12. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod mahimong tinunglo, kay ang kasulatan nagingon, tunglohon sa Dios ang dili magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Busa klaro kaayo nga walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, kay ang kasulatan nagingon man, ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Apan ang balaod wala mag-agad sa pagtuo, kay ang kasulatan nag-ingon, ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod mabuhi pinaagi niini. Okay. Klaro ang gisulti ni Pablo, ang punto ni Pablo diha sa message, walay taong makatuman sa balaod bisan usa. Ingon ang Biblia, tinunglo, tanawa tinunglo sa Dios. Usa to? Tinunglo sa Dios ang dili makatuman sa balaod. Tunglohon sa Dios ang di katuman. O klaro ang Biblia nga ang tanang tao sa tibuok kalibutan tungod sa sala nahimong tinunglo kay ang makasasala
dili makatuman sa hingpit sa balaod. Dili makatuman kay ingon ang Biblia, kung natuman nimo ang kadaghanan, apan kung dunay usa nga wala natuman nimo, tanan wala nimo natuman. Ug ingon diha sa katapusan sa gibasa ni Melissa nga sa to, mabuhi lamang ang tao kung tumano niya ang kanang sugo sa balaod. Question mo lagi makatuman. Why makatuman? Correct, si Kristo ra nakatuman. Kung magisgot sa tanang taong kasala, why makatuman? Mo but mo sa po, buti pasabot ni mga igsoon nga kung why makatuman, why paningkamot nga gikan sa tao sa ijang kaugalingong kagahom, sa ijang kaugalingong katakos nga mahimo siyang matarong. Ibig sabihin usaon jud paningkamot sa pagtuman sa balaod di siya katuman. Mabitaw ni ingon ng Biblia yung Pablo, tinunglo sa Dios ang di katuman. Kung klaro ang Biblia, yang tanang tao di katuman. Okay, atong basahon ang Roma 3:20. Okay. Roma 3:20. Kay walay mahimong matarong at tubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tawo nga siya nakasala. Nangawa. Why tao nga mahimong matarong, no? Walay tao nga mahimong matarong at tubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Wa ang trabaho sa balaod pag ilara nga makasasala ang tao. Mora jud ni trabaho sa balaod. Pag ila nga ang tao makasasala o kakaduha, ang trabaho sa balaod ihatod kanihang Kristo. Muna yung trabaho sa balaod. Wa giingon nga ang balaod makapasaylo sa sala, wa jud na moingon. Pero daghang makasimbahanan karon nga para nila mahimo laman ang taong matarong kung musulod ka sa balaod. Example sa Badista, saksi ni Yuba. Ang ilang pagkamatarong tubangan sa Ginoo, kinahanglan daw tumano nimo ang balaod. Sa ang Biblia, konsulti, walay taong nahimong matarong pinaagi sa pagsunod sa balaod or sa pag kinabuhi sa balaod kay ngano walay tao nga makasasala nga makatuman sa hingpit sa balaod sa Dios. Wala di galit katuman sa atong schedule sa atong panimalay. Nga panimalay ra nang schedule ha, inato ra nang schedule di galit katuman. How much more sa Bible sa lahat kasulatan nga balaan na kaadyo. Dili matuman na sa makasasala. Okay, ato pa yung basahon ang Roma 8:6. Kini nga itong gibasa maigsoon, nagpadayag ni nga why mahimo ang tao nga mahimo siyang matarong siyang kaugalingon. Ang pagunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon mosampot sa kamatayon apan ang pagunahuna kanunay sa mga butang nga espirituhanon mosampot sa kinabuhi nga kalinaw. Busa kaaway sa Dios ang tawo nga kanunay magunahuna sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Klaro no? Klaro nga makasala di gayud siya makatuman niini. Kaysa lang gikaingon ang Biblia nagsulti, kung natuman nimo ang kadaghanan ug dunay usa nga wa nimo natuman tanan. Karon asa man nimo pahimutang ang imong pagkamatarong? Muna ni Pablo ang nagtinguha sa pagtanom diha sa unod kanang iyang paningkamot aron mahimo siyang matarong, kamatayon ang resulta. Kay way tao nga mahimong matarong sa iyang pagpaningkamot sa pagsunod, kay way tao makasunod sa balaod bisan usa. Mo bitaw ninyo si Pablo, kung pagsunod sa balaod mo pay basihan sa pagkamatarong, way makalupig na ho sa Panginoon. Apan kadtong tanan nahong paningkamot, ahong effort aron kumahimong matarong sa kalihong katakos, basura day kadto. Kay dili day kumahimong matarong sa hong kagulihong katakos. Munay punto ni Pablo. Munay buot pasabot diha. Unang buot ipasabot. Number 1 nga. Punto yung unang buot ipasabot nga pagtanom sa lawas nun nga tinguha.
Lawas nung tinuha, gusto sa siya bidas siya kaugalingon, siya bidas siya pagkabatarong. Hindi. Muna gihimong sa mga Hudiyo na wala pa nahiusan ni Kristo. Muna gipasa Melisa, nagpasumangir sila, aron nagpakaroon ingnon nga magtotoo. Linsod sa grupos magtotoo. Unsa di ay namanilit sila ng lawasan o danihon na punta pagbalik ngadto sa pagka-ulipon. Ulipon kus balaon. Di na. Ningon si Pablo, kanus ama din nadawat ato ang espiritu. Sa pagtuman sa balaod ug sa pagtuo sa ebanghelyo. Pagtuo sa ebanghelyo. Punto din yung mga igsoon. Kining the first principle of sowing and reaping that leads to death. Ang giingon din niya, sowing to his own flesh, giingon niya sa verse 8, no? Sowing to his own flesh will from the flesh reap corruption. So, giingon din niya, kung buti pasabot ani, nga sowing to the flesh means trusting in the flesh. Kini din pagtanom diha sa tawhanong kailibgon, sa pagtanom sa tawhanon ba? Pagtanom sa tinguha nga tawhanon. But pasabot na ini, mao ang pagsalig sa atong kaugalingon aron maangkon nato ang tingpit nga pagkamatarong, which is di nato kaya. Ang sangputan gihapon kamatayon. Kay si Kristo nagajod ang atong pagkamatarong. Si Jay naghimo nga mahimo tang matarong. Dili kita mo'y naghimo sa atong kaugalingon nga mahimo tang matarong, kundi ang Dios mo'y naghimo nato aron mahimo tang matarong. Di ba niingon sa 2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Nag-iingon sa 18. All is from God. Bisaya pa, kay si bisan kinsa nga nahiusan ang Kristo, bag-o na siyang binuhat ang daang butang, milabay na og tan-awa, miabot na ang bag-o. Pag-abot sa 18, og buhat kini sa Dios. Tan-awa? Ang imong pagkabag-ong binuhat diha kang Kristo, buhat sa Dios. Ano nang gi-explain ninyo, di ba? Unsa na sila? Muna ang una, mahitungod unsay ipot ipasabot sa pagtanom sa uma sa tinguha nga tawhanon. Mutoy-mutoy pasabot. Kanang ang tao naningkamot siya sa diyang kaugalingong katakos, sa diyang kaugalingong kagahom, nga mahimo siyang matarong sa pagtuman sa balaod, which is dili siya kaya. Mo na ningos Pablo, di mo kaya oy, ang sangputan nimo kamatayon. Di kaya sa tao oy. Kana makasasala ka unsa? Nakasabot kag makasala ka unsa imong maningkamot ka mahimo kang matarong, di mo kaya oy. Di mo kaya. Bisan gani sakit sa imong panglawas. Sakitan kag ngipon, example, sakit imong ngipon. Karon sakit. Agay sakit ang ngipon. Dili gani mo kaya diha-diha nga moyon ka. Kining sakit sa ngipon karon. Gamiton ang ahong kanang kabubuton, gamiton ang ahong will. Nga maadyo ka karon. Di maadyo oy. Di mo kaya oy. Buto sa ka makasasala, dili kaya ni Diya nga mahimo siyang matarong pinaagi siyang kaugalingong katapos. Dili oy. Di ba? Kung sa giingon ni Isaya. Isaya ba na? Kanang giingon diha. Mahimo ba sa usa ka Ethiopianhon ba na? Ethiopianhon no? Mahimo ba sa usa ka Ethiopianhon ang pag-usog sa iyang kolor? Kaya mo kung sa Ethiopianhon, huwag mo masaluwa kung masadop sa polo. Mananap. Dili sa mananap, tao na, Ethiopia. Kaya Ethiopianhon, kung sa ato pang panahon karon, mauna ang mga negro ug negra. Kasagaran naa sa Afrika. Kanang Afrika may igsoon doon na po sa lahi sa kuan kanang naay sa unang panahon ng mga itong mga Israelites. Di man Israelites mga putik sila. Actually ang ilang sinugdanan ng mga itom. Munang niingon ng tiyawa ha, sa panahon pang Isaya, diha na ng mga negro ug negra. Gingan lang naman nato karon og negro ug negra. Pero maor na sa unang panahon gitawag gyapon sila Ethiopianhon.
Ang pangutana, makahimo ba ang usa ka Ethiopianhon kanang itom nga tawo negro ug negra nga makapausab sa ilang kolor ngadto sa puti? Dili oy. Dili oy. Kita kaila mo sa tagkungking. Kita mo sa tagkungking, di ba ka nagkungking? Perti kay itom. Pero tanawang kungking, gikan silang pagkagamay hangtod karon, wa jud na magig puti. Gibaliksaan na nagglutatayon. Wa gyapon maputi. Nga naman, Ilang Ulit. mo'y iyang kinaiya. Nagihatan sa Ginoo. Mo'y iyang kinaiya. But pasabot ang kinaiya sa tao makasala, di siya kausab sa iyang kaugalingon. Oy, Diyos mo'y mausap aron ka mahimong matao. Kung ato ang nang gisulti, nga pinaagi ni Kristo mahimong kang matao. Muna ningos Pablo, giluwas na mo ni Kristo, gitagaan na mo Kristo kagawasan. Di na mo ulipon sa balaod. Kung saan mo paningkamot sa pagtuman sa balaod, aron mo mahimong matarong kay di ka mo mahimong matarong sa pagtuman sa balaod kay di ka mo kasunod, anak. Munang si Kristo ra ang nakatuman ni anak. Munang sa dihang ito ka ni Kristo, nahiusa ka ni Kristo, sama ra nga natuman ni mong balaod. Kay nga naman, si Kristo man ang pagkamatarong. Si Kristo ang pagkamatarong. O ang Biblia, nagsulti nga ang ang balaod nang nahanglan og pagkamatarong. Di na makuha sa tao. Munang gihatag ni Kristo ang iyang pagkamatarong nato. Diri nato. Okay, motoy buti pasabot ha, motoy unang buot pasabot nga ang nagtanom sa tinguha nga tawhanon. Katong mga paningkamot ni Ja aron mahimo isang matarong tubangas Ginoo nga dili ni Ja kaya. Ang resulta kamatayon. Ikaduha, kung muna no, sowing the flesh means trusting in the flesh. Trusting. Moto no? Moto sibot nga sowing in the flesh means trusting in the flesh. Trusting in the flesh to gain perfect righteousness by obeying the law. Mato pa ni Pablo, dili ingana hinoon naghatod nis kamatayon. Ikaduha, nga sowing on the flesh, giingon din niya, sowing to the flesh means satisfying the desires of the flesh. Ang una, balik ko na ha, ang ganiron, the principle of sowing and reaping that leads to death, maone. Sowing in the flesh means trusting in the flesh to gain perfect righteousness by obeying the law. This can lead to death. Kamatayon ng sangkutan ini. Ikaduha, nga sowing on the flesh. Sowing to the flesh means satisfying the desires of the flesh. Mao din eh. Kini ding pagtanom diha sa tawhanon nga tinguha, buti pasabot ani kaduhang punto kana daing pagtagpaw sa atong lawas ng kailigon pinaagi sa pagbuhat og sala. Duha na kabutang din nila. Kay ang tao gud nga makasala maigsoon mo niya. Ako daw jud gibalik-balik. Ang desire sa tao makasala, ang sala gadud ijang tinguha. Ijang desire ba? Mabitaw nag-example ko kanhi nga ang tinguha sa usa ka leon mao ang pagkaon og karne. Bisan pagbutangan nimo na og leon. Ang leon no bisan pag imong pakanon, butangan nimo na og champurado. Di gadto sa jamo kaon. Bisan pag imong bahugag champurado ng leon. Di jamo kaon kay di niya kinaiya ang pagkaon og champurado. Pero bahugan nimo ng karne, presko nga karne, ija nang kanon kay kinaiya ni ja ang pagkaon og karne. Sa to pa ang kinaiya sa taong makasasala, mao ang pagbuhat og sala. Dili ni ja kinaiya ang pagdaig sa Ginoo. Dili ni ja kinaiya ang pagbuhat og matarong kay makasala man siya. Ang kinaiya sa taong makasala, mao jud ang pagbuhat og sala. Mao bitaw nga kinahanglan ang makasala, kinahanglan dunay grasyas Ginoo aron mausog iyang kinabuhi. Kay ang liko na ha, kay ang ijang tinguha, ang taong makasala, ang ijang tinguha pa man si Diyos, kay makasala mo sila. Ijang tinguha, sala jud na. Ija ka ng tagbawon iyang kaugalingon sa sala, kay mao ka na iyang kinaiya, matagbaw siya sa sala.
But pasabot ang sala mo makahatag sa satisfaction. Dili ang butang sa Dios. Kay wa siya sa labutan sa butang sa Dios. Muna giingon sa unang Korinto 2:14 nga, the natural man receiveth not the things of the Spirit. Ang tao nga walay Dios, ang tao makasala, di gid siya mudawat sa butang nga gikan sa Dios. Kay para niya ang butang nga gikan sa Dios mga binuang lamang. Muna makasasala, ganahan sa sala. Muna nga aron di siya ganahag sala, kinahanglan usbon ayang kinabuhi. Dati man ang mausap sa tao, ang Diyos mo'y mapausap niya na. Pinagi siyang grasya. Mauna nga ang pagtanom di ay, baliktong ka dyan na ni anong masabta na to ni. Kay basig, muabot ang panahon kung doon na mga tanan ni. Usa man ang pagtanom sa lawas ng kay libon. O sa, usa ba ibot pasabot sa pagtanom sa tawhanon nga tinguha. Moto ang number 1, ang buti pasabot sa tawhanon nga pagtanom, ang pagtanom sa tawhanong tinguha, motong pagpaningkamot sa usa ka tawo sa pagtuman sa balawod nga di siya kaya. Ang saputan kamatayon. Ikaduha, ang buti pasabot ni pagtanom sa tawhanong tinguha, ikaduha, mo kining pag kinabuhi nimo sa sala. Muhatod Diyos kamatayon. Kung saan yung mga salaa. Okay, atong basahon ang Galacia 5:19 ngadto 21. Sige. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakikilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamaram. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, sa pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Tanawa ning pagkinabuhi sa sala. Kung sa itong mga salaa, kasina, kapungot, kahakog, palahubog. Usap to, napasuti pagsibag Diyos, salawayong pagkikilawas, kanang pagkikilawas, gawas sa kaminyoon. Usap pa'y gisgutan, nining mga salaa, niingon si Pablo, ang nagbuhat niining mga salaa, sa gingon, walay dapit sa gingharian sa Diyos. Sa to paasa ilang dapit? Ito sa impyerno. Muna giingon sa Bible, muna giingon sa Ginoo. Ba't kung sabot, nga ang tao, nga nagkinabuhi sa sala, nagtanong diya sa unod ng kahintang sa kinabuhi sala, musang putos ka tayo. Wa gajoy magkinabuhi diya sa sala, nga moingon siya, magkinabuhi ko sa sala, aron makabaton ko kinabuhi mulay katapusan. Kamatayon gajoy, ngadtos kalaglagan. Okay, muna ipot pasabot ha. Muna ipot pasabot nga ang pagtanom sa tawhanon nga tinguha. Ang pagtanom sa uma sa tawhanong tinguha. Una, ang ijang pagpaningkamot, aron maangkon niya ang hingpit nga pagkamatarong, pinagis pagtuman sa balaod, dili niya kaya. Ang resulta kamatayon. Ano man siya? Kaya nga masag kaya niya. Kaduha, kanang pagtanom sa uma sa tawhanong tinguha, kanang pagkinabuhi sa sala. Musangko gajud ngadto sa kamatayon. Di ba mo nagiingon ni Pablo sa Episo, kaniadto patay kamo sa inyong sala, no, pagkamasupilon. Inyo hinuong sa to gisunod ang mga butang ning kalibutan na. Dayon sa pato giingon diha nga inyo hinung nagtinguha kamo sa mga tinguha sa lawas nun nga tinguha. Wa may tinguha sa lawas nun. Sala ug iyang paningkamot nga mahimo siyang matarong. Di na mabuhat sa atong unod oy. Kanang mahimo kang matarong pinagis imong katakos, di na makuha nimo. Ang makuha ra sa tawhanong kinaiya kanang pagbuhat og sala. Okay, nasabtan nato no, ang sowing, ang buti pasabot sa sowing to his own flesh will from the flesh read corruption. Mo tigay ingon na number 1, sowing to the flesh means
lusting in the flesh to gain perfect righteousness by obeying the law. This can lead to death. Dan ikaduha, sowing to the flesh means satisfying the desires of the flesh. Kung sa itong desires of the flesh, mga buhat nga sala. Ingon ang Biblia, walay dapit. Ang nagbuhat ni mga buhat walay dapit sa giliran sa Diyos. Karon ganito sa ikaduha. First principle man to. Mo to yung mga unod, kini number 1 o number 2. Mo ni unod ani. Diyan unod ba kini? Unod ani the first principle of sowing and reaping that leads to death. Okay, ikaduha, duha naman ato. Ikaduha, the second principle of sowing and reaping that leads to life. Muni ang prinsipyo sa pagtanom o sa pag-ani nga muhatod sa kinabuhi. Ang kining usa, muni ang prinsipyo sa pagtanom o pag-ani nga muhatod sa kamatayon. At kini pong usa ka principle which is muni nga tong ikinabuhi, kining prinsipyo mahitungod sa pagtanom o sa pag-ani nga muhatod sa kinabuhi. So, sa verse 8. Balik ko na sa verse 8. Sa Galacia. Galacia, dila. Giingon sa Galacia 8, muna to no. Kung magtanom siya diha sa uma sa espiritu, maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Pangutana, Pastor, ganiha, imo mang gi-explain ang pagtanom diha sa uma sa tawhanong kinaiya. So, mas imong explanation, ang una, mo kato ang tinguha sa unod, nga mahimo siyang matarong, mo kato ang tinguha sa unod, nga maningkamot siya, pagtuman sa hingpit sa balaod, aron nahimo siyang matarong. Nga wa may makatuman, nihatod los kamatayon. Ikaduha nimong explanation, Pastor, nga ang pagtanom sa uma sa tawhanong kinaiya mo to ang pagtinguha sa mga sa to